So karon guys, mga tumig Sikihor para mapapicture sa Sikihor Biners. Sa dili pa mi manlakaw mo babay sa daw si Lebron kay di siya kakuyog. So nanulod na mi sa van guys kaya para manlarga nami. Ug before mi mo book og ticket mo withdraw sa daw si Pijong kay para nag-ikabayad sa ticket. Kay man libre daw si Pijong sa amoa. Ug pagkahuman guys, inritso nami sa Apikup Travel. Ug nang lakaw na si Abing, Kintoy ug Pijong. Samtang naghulat mi sa van na amin nabantayan kay si Angkol nagsuot og helmet pero nabaliman. Amo unta siyang ingnan pero ang bintana naka-close man. So man nga way palaman. Ug pagkahuman na mugbok og ticket, indiretso nami sa ilahang pantalan. Ug tamang video lang diri sa Behold Bohol. Dire day mi na nakayan sa Port of Tagbilaran. Ug pagsulod na mo diri makakita dayon ka og mga accessories diri para nakayandumanan sa usa ka awit inig uli ninyo sa inyoha nga nakaabot ka anin lugara. Og shout out na lang buday ko kang Art og kang Ado nga naa sa akong likod. Ug maoday ni amon sakyan guys, grabe ka nice. Shout out na lang buday ko sa uyuan ni Ethan nga si Pijong. Og nisaka naman sa barko guys kay para manlakaw nami mani. Grabe guys, ka nice. Ano yung mong gisakyan? Pero ako kaila, ano yung mong gisakyan? Kung barko ba ni o yung speedboat? Pagkasulod na mo guys, hindungaw dayon ang mga foreigner nga hasta mga putia. Pero ni-decide akong mga kauban nga sa ibabaw mi. Kay para makita na mo ang palibot, iniglarga. Pero pagsaka na mo, puro mga Amerikana o Amerikano ang naadiria. Murag kami ragi Pinoy nga natapon diria. Og si Pijong, tamang video lang sa Amerikana nga hastang gwapaha. Og sa paglingkod na mo guys, ako natingala. Kay kining duha naghilom-hilom na. Kay wala day sila kasabot sa gipang istorya sa mga Amerikana. Maong si Kintoy nangutana kang Abing kung sa gipang istorya nila. Ug ako diri tamang patisoy lang. Kay basin napay puruhan nga maibog ang Amerikana sa atua. Ug tamang ngisi lang ug sabay siplat sa Amerikana. Kini day sila guys taga New Zealand din nga himbisita diri. Ug pagkahuman guys ang barko hinlarga na. Ug samtang nagdagan ang barko guys, nagistoryahan ay sa ninduha ka Amerikana. Pero ako kabalo basin kami na ang gilibak ani nila. Pero ako diri nagduko-duko na kay kasukaon na. May gani kay hapit na may naabot. First time yun ako makaabot aning lugara. Ug sa pagnaog na to sa barko guys, tamang video lang ta sa mga Amerikana nga nanganaog diri. Ug si Abing tamang pasiplat lang sa Amerikana. Ug before may manlakaw mga on sa dami diri. Kay nagkutoy na ang tiyan nila. Maoday ni ilang DPWH Sikihor ikulan diri. Ug pagkahuman na mo pangaon na nakay na may tricycle. Shout out na lang puday ko kang Dodong TV. Ug samtang napatungas nami ang tricycle naglugos na. Ug subida pati si Angkol nagutong-utong na. Kay hasta daw na mong bugata. Ug nilabay ang pila ka minuto naabot na jud mi diri. Pero pag abot na mo daghang kay nagpa-picture sa ilaha. Naabot na gid mi diri sa Sikihor no, ila Puppy Birds. Asap. Ug pagsulod na mo kami na dayon ang himpuli pa picture sa ilaha. Og before mi napapicture nagistoryahan na isa sila kay maora gini among giadto diri para makapapicture sa ilaha. Kay idol jud namo ni mga tawhana. Pagkahuman og istorya napapicture na. Ug pagkahuman og pa-picture namo guys nanguli nami kay nagapas mi sa oras namo diri. Og mga pila ka minuto guys naabot nami sa sentro sa Sikihor. Og before na pon mi mo sakay og barko guys, hinapit mi diri sa baligyaan naglumay. Kay na ako'y lumayon nga taga Bohol. Ang iyang pangalan guys kay si Kuan. Pero atik ra, mura man tagway salig sa tong kagwapo ana guys kung mupalit tag lumay. Pero nangutana ko kang Abing guys kung himpalit pa siya glumay. Ka kag lumay? Lagi na lumay nga. Ako na may ginalumay. Ay ikaw ginalumay? Tanawa guys, lisod niya ning gwapo ta kay kita na lumayon. Parihan ni Dul Abing. Og samtang nanlingkod mi guys si Dudong TV wa na himutang kay nagakita di sa Amerikana nga hastang pitia. Ingon pa ni Sarge Kintoy guys, bugoy daw kay si Dudong TV. So dire na sa kutob guys kay mangita pa mig chika di are. Babus.